Hi guys, alam natin tanan adlaw guys tapos likod. Dari ilahang likod sa garahe nila. Nangak una sa saging. Pag uban di makuha kay di man na maabot. Silik sito anang hugas. Ako nga ko dari unas. Hey guys, manakog. Pamubo sa buwak. Una nang angkos. Anong na saging, mag-unas. Maman naligo. Pag magligo, umubo. Nagkuha ko sa biyabas kay hinog naman. Tumba na. Hinog na magbiyabas. Ang gikuha. Gibuti-buti. Ano sa maling pagtanaw? Asa ba kong manggabi? Buti-buti, bayabas. May manitis na agasin. Yun, ang kukitsilyo. Biar pag nga na be sige kag cellphone daghan na ra mga bata arong nangabuta dungod ng cellphone wa gali di gali ka sekad ni ani kadani hamo si mana na ramang ka wa pa ka matug mapalis. Ang pagmahay na rabas. Wala, mahay di ka. Tuo ko kwartaan ko. Mong papa, pila na kabuan, magali magpada. Bagag naong. Proud pa magpuspos sa imong naong. Ngilad. Kuy nga na, way sustintong tarang, di ko magpuspos. Bati, pagkauwaw, way. Bagag na, uwaw. Pang vitamins na mas imong anak. Ako may nagsakripisyo. Ako pa'y kaminusan. Dara! Wala ba ka nanudlay? Dapat di kahapon maligo. Buntag kang kadaot. Uli tawag yung papa. Yan na. Tabang man be. At lumam. Gikuan ba? Pangibagan ko rin kaya may tamis. Kanta guys. Tamis pwede. Ano?
saging garin na hinog na tanan. Na maapas. Terus aman na istorya mo papa? Terus aman istorya? Ngayon sa man? Nga? Maura? Nga doon tagagpalit vitamins. Madyo pa maglayang tao kay mahatag pa nimo. Ang sidyang amahan. May gunak. Magpansit kanton na tabi. Ha? Ug itlog. Sabaan. Mulod lain dyan. Hikay na ko. Uy, antaron haibis. Patay na. Ginoo ni bala.